Ako naman hinuon ang gipasanginlan ni Amik Taglinaw nga nagputol sa ihang video. Usa ka membro sa 3 Media nga si Dan Maasin, nagpagawa siya og fake news. Iyang giputol ang video, wala niya gipagawas ang whole video. Tanawa ra gud ninyo mga higalag igsoon ang caption sa iyang video kung gikan ba ni sa Seventh-day Adventist. Ang trabaho sa liman sa Seventh-day Adventist mao ang pag-Bible study house to house. Klaro kayo nga nagputol siyang video, iya harapong kauban nga Katoliko. Onya, iyang ipasangil sa kuha ang ilang mga binuhatan. Ug usap pa sa iyang gisulti, ang iya kuno gipasanginlan sa iyang video, dili kuno tanang liman. Ato ni paminawan iyang gisulti. Ang trabaho sa liman sa Seventh-day Adventist mao ang pag-Bible study house to house. Ang trabaho sa liman, ang trabaho sa liman, ang trabaho sa liman, ang trabaho sa liman. Klaro kayo mga higala ang iyang gisulti nga ang trabaho kuno sa liman sa Seventh-day Adventist. Wala siya nagsulti og kinsa nga liman ang iyang gitumong kundi ang general nga trabaho sa maong liman. Ug iya pong ipasangil nga kuno sa iyang panahon. Kinsa man pud nga pastor nag-hire nimo nga liman Brad Amik? Kay wa man ko kabalita nga nahimo kang layman sa Seventh-day Adventist. Mao na nga bisag unsaon imong palusot, sakpan gyud ang imuhang bakat.